Magpaabot sa eksaktong higayon, kung maghulat o sa gitna ng panahon. Dili lang magdali, kay ang Diyos ang mopili. Naninigugma nga para kanimo, andam siyang muhatag sa gitinguha mo. Kung dili niya ihatag ang dili para nimo, og ikaw mo ampo magpaabot ining iyang gihatag kanimo. Ug pangayoon ko sa Dios ikaw, ipangandoy ko kayod ikaw. Kanunay gipangita ning akong dughan, walay lain, ikaw lang ug ikaw, kay ikaw. Buhaton ko sa eksaktong desisyon, nga ang Diyos ang una ko nga higugmaon. Dili lang magdali, kay ang Diyos ang mopili. Sa hinigugma nga para kanimo, andam siyang muhatag sa gitinguha mo. Dili niya ihatag ang dili para nimo, kung ikaw mo ampo magpaabot ining iyang gihatag kanimo. Andam siyang muhatag sa gitinguha mo, ug dili niya ihatag ang dili para nimo, ug ikaw mo ampo magpaabot ining iyang ihatag kanimo. Ipangandoy ko kayod ikaw, kanunay gipangita ning akong dughan, walay lain, ikaw lang ug ikaw, kay ikaw.